citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, 8 na samdan dihang natumbahan o dakong punuan sa Talisay ang 8 ka mga balay sa Maasim, Sarangani Province. Dalaw sa usa ka rehab center sa Davao del Norte, nadakpan kay nagpalusot og shabu. Sa detalye sa atong mga balita, 8 ang nasamdan human na tumbahan og dakong punuan sa kahoy ang 8 ka mga balay sa lungsod sa Maasim, Sarangani Province. Sumala sa mga apektadong pamilya, kalit mikusog ang hapak sa hangin, hinungdan nga natumba ang punuan sa Talisay. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Uy, my God, good din nakagawas. O sila ang tinimi. Ano na namimi? Nagkayagaw ang mga residente sa Purok 3, Poblasyon Maasim, Sarangani Province, alas 2 sa hapon nitong Sabado, Abril 9, dihang kalit na tumba ang dakong punuan sa Talisay ug midatog sa pipila ka mga balay sa diskutang lugar. Base sa report, 8 ka mga balay ang natumbahan sa karaan nga Talisay, diin 3 ang totally damaged, samtang 5 ang partially damaged. Matod ni Olivia Didicatoria Pinta, kalit mikusog ang hangin ni adtong tungura, hinungdan nga natumba ang punuan sa Talisay nga naaduol sa ilang tugkaran. Sa kuha nga mga hulagway ni Olivia, makita nga halos mabungkag na ang atop sa ilang balay. Nakahiagum og samad sa lawas ang 3 ka miyembro sa pamilya ni Olivia, samtang 5 sab sa ilang silingan ang samaran. Dali sab dayong nagpahigayon og clearing operations ang sakop sa Maasim PNP, rescuers ug mga sundalo. Sumala ni Olivia, doon na gihatag nga pasiunang hinabang ang ilang barangay. Nagpasalig na sab ang lokal nga gobyerno sa Maasim nga muhataw og pinansyal nga hinabang sa mga apektadong residente aron makapatukod balik sa ilang balay human sa ilang gipahigayong assessment. Sa karon, temporaryong nagpasilong ang pamilya ni Olivia sa kapilya nga duol ra usab sa ilang gipuy-an. Kuyog ang ubang apektadong residente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gipabakwit na sa mga pulis ang ubang residente sa Barangay Tabunan, Limere, Iloilo tungod sa halos abot na sa atop sa balay ang gilawmon sa tubig baha tungod sa siging ulan hatod sa bagyong Agaton. Giingong ang mga gipambakwit nga pamilya na trap sa ilang mga balay ug wala dayon makabakwit kay kalit mitaas ang tubig baha. Lapad na kayo ang baha ug dili lang ang Barangay Tabunan ang naigo kay naapay mga barangay sa Limere ang nakasinati gihapon og pagbaha nga maglisod og sulod ang mga rescuer tungod sa kakusog sa banda sa tubig baha. Naana karon sa mga evacuation center sa Limere, Iloilo ang mga gipambakwit nga pamilya. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Usa ka bagong himugso nga bata ang napalgan sa gawa sa tindahan niadtong Sabado dito sa Island Gardens City of Samal. Ani ang report ni Noreen Michelle Igonia. Usa ka baby boy ang giabandona sa iyang inahan ug gibilin gawas sa tindahan dito sa Zone 2, Barangay Villarica, Babac District sa lungsod sa Samal, bandang alas 6:15 sa buntag niadtong Sabado. Saysay ni RJ sa Newsline, nakita nila ang bagong natawo nga baby sa gawas sa ilang katapad nga tindahan samtang nagabri sila. Saysay sa video uploader nga si RJ, nangabri sila sa ilang tindahan sa dihang iyang nakitaan ang bata ug dali silang mitawag sa kapulisan ug daling naatiman sa barangay health workers ang bata. Nanawagan og hinabang ang mga volunteers alang sa mga panginahanglanon sa bata. Daling nagpadala sa ilang ayuda ang mga anak ni Board Member Franklin Gentiles ug ayuda sa bata nga gihatod sa health center. Naa na siya karon sa PEEDO.
Noreen Michelle Ligonia, Newsland Philippines, Davao Region, stay safe. Nasakpan sa mga personahe sa Davao del Norte Provincial Rehabilitation Center ang usa ka 25 anyos nga si alias Carmen nga dalaw didto nga nagdala og ginadiling droga. Mismo ang taga-rehab center ang nanawag sa Tagum City PNP aron respondihan ang ilang nasakpan atong Sabado sa hapon nga buot ipalusot sa dalaw nga si Carmen ang hapit 5,000 nga balor sa gidudahang shabu. Subay sa report sa kapulisan, gipaipit sa suspect ang shabu sa silhig dihang nadiskitaan kini sa gwardya. Ang suspect residente sa Barangay 22-Sipiapi Boulevard, Davao City. Gidaig ni Police Colonel J. De Maala ang kaistrikto sa inspeksyon sa gwardya. Gikasuhan na sa Tagum City PNP ang suspect o napreso na sa Tagum City Police Station. Naharang sab sa checkpoint sa mga pulis sa Tagum City o personahe sa Task Force Tagum 25th IB sa Purok 1, Barangay New Balamban ang usa ka alias Dex construction worker kay wala magsuot og prescribed helmet. Ang suspect residente sa Barangay Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro. Dihang gikapkapan nakuhaan kini og upat ka sachet nga naay sulod sa gituhang shabu nga gisulod sa kaha sa sigarilyo nga tanan-tanan mo kantidad sa 21,000 pesos. Gikasuhan na sab ang suspect. At tangi! Pre-disaster risk assessment gihimo sa North Cotabato pangandam sa posibleng baha ug landslide. O PF Davao mag-deploy og daghang sundalo aron magpatrolya sa syudad sa Davao karong Semana Santa. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Nagpahigayon og pre-disaster risk assessment ang Cotabato Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, kuyog ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa probinsya. Sa weather forecast sa Pag-asa, nakasinati og katag-katag nga pag-ulan ang daghang lugar sa Mindanao nga hinungaw sa bagyong Agaton. Hilabi na nga duna say laing bagyo ang mosulod sa Pilipinas nga ginahigop si Agaton nga dunay international name nga malakas ug tawgon kini nga bagyong Basyang. Tungod niini, padayong gipaningkamutan sa PDRRMO sa tabang sa MDRRMOs ang pagpangandam pinagi sa pag-activate sa Emergency Operation Center, pag-preposition sa mga response assets, pagpahigayon og information education campaign ug ang 24/7 monitoring hilabi na sa mga landslide ug flood-prone areas. Apil sa ginabantayan karon sa PDRRMO nga posibleng maghatod og grabing pagbaha sa probinsya ang mga suba sama sa Libungan, Malasila, Pulangi ug Kabakan River. Ang aktibidad gipahigayon sa PDRRMO Provincial Capital Compound, Amas, Kidapawan City. Andam na ang mga sundalo sa Task Force Davao sa pagbantay sa mga Katoliko nga mag-Way of the Cross karong Semana Santa. Lakip sa bantayan sa TF Davao ang mga simbahan sa syudad nga dagsangon sa mga tao. Anyang report ni Eugene Hinutan. Hugot nga seguridad sa syudad karong Semana Santa ang ipatuman sa TF Davao.
Sumala ni Colonel Darin Cumia, Task Force Davao Commander, na may mga sundalo nga naka-assign sa mga simbahan uban ang mga pulis sa DCPO. We are continuously enhancing our efforts, security postures, especially in the different churches in Davao City. In fact, we doubled our security forces in at least 29 churches in Davao City. Notwithstanding, of course, our efforts in our border control points in land and in sea, wherein dire-diretso po tayo sa pagpahugot, sa paghigpit ng ating seguridad sa ating mga border control points. Gawas sa mga border control points, nanay mga sundalo nga magpatrolya sa sentrong bahin sa Davao. Sa mga border control points, meron tayong mga enhancement na ginagawa dyan. Patuloy nating pinapaigting. Dito naman sa ating syudad, dito sa sentro, nagdoble tayo ng seguridad. In fact, nagpa-augment tayo sa 10th Infantry Division ng additional forces nang sa ganon na madagdagan ang ating mga puwersa dito sa sentro sa Davao City. Busa hugot nga gipahinumduman sa Task Force Commander ang publiko nga likayan una ang pagdala og backpack, ingon man ang pagsulub og jacket ug pagdala og non-transparent container. Sanglit ginadili kini nila isip kabahin sa ilang gipatumang security measures dinhi sa syudad. Tumong niini nga malikayan ang kagubot ug kadaot hilabi na sa paghinumdum sa Semana Santa. Nanawagan usab si Colonel Cumia og kooperasyon sa ipatumang mandatory inspection. Of course, para naman po doon sa mga pupunta rito sa Davao City, dahil nga patuloy ang ating paghihigpit, hinihiling po namin ang inyong kooperasyon. I-volunteer po natin ang inyong mga sarili nang sa ganon ay maging mabilis ang ating pagdaan sa mga border control points. Padayong giauhag sa TF Davao ang publiko nga i-report dayon kung ugaling adunay kadudahang tawo, butang nga ilang mamatikdan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Giasikaso sa mga sundalo sa 56th Infantry Battalion ubo sa 1003rd Brigade sa Philippine Army ang pagsurrender sa 7 ka mga miyembro sa rebuilding New People's Army kud NPA sa Talaingod, Davao del Norte. Ang 7 nga nagsurrender gipangila nga sila alias Mamiloy, Onyok, Krisha, Torio, Mars, Marvin ug Dante. Dala sa ilang pagsurrender ang 2 ka AK-47 rifles ug 1 ka IMI Israel AR Galil rifle. Sumala ni Brigadier General Consolito Yekla, Commander sa 1003rd Brigade sa Philippine Army, ang pagsurrender sa 7 ka mga NPA tungod sa Project Boss kon bugas, udong, sardinas ug sigarilyo nga usa ka peace engagement sa mga sundalo nga nag-aghat sa mga NPA nga mosurrender pinagi sa pagpahimamat o pagkumbinsi sa ilang mga pamilya. Nakadawat og medical supply assistance gikan sa Philippine Charity Sweepstakes Office ang lokal nga gobyerno sa Tagum City diin gipahigayon ang turnover ceremony kaganihang buntag Abril 11, 2022. Mismong si Tagum City Mayor Alan Rilon kuyog si Antoinette de Lima, focal person sa kaagapay pang medical program sa Tagum City LGU ang midawat sa gihatag nga medical supply assistance. Ang gidonar nga mga tambal og vitamins si pang-apod-apod sa nagkadaiyang barangay health centers sa naisgutang syudad. Nagpasalamat ang Tagum LGU sa PCSO sa padayong suporta sa ilang syudad. Ugmaw kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger.
Makita usab ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O musubscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines ug syempre sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!